matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Miyerkules sa Pizza 19 ni buwan sa Nobyembre ng tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonibi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, City Director Tambis gipahinumduman ang papel sa publiko sa pagpakigbatok sa illegal nga droga. Libuan ka mga kahoy gitanom sa daplin sa Pindugangan Bridge sa Tipanoy. Sa 62 ka mga empleyado sa LGU Iligan gitrain sa basic life support. Sa kauluhan, flood control funds alang sa Pampanga gibawi dihang nahibaluan nga dili kini otorisado. Pagluwat ni Yosek Ulaybar gikumpirmar sa DepEd luyo sa sumalapay kahiwian. Congressman Paulo Duterte subling nanawagan og mandatory hair follicle drug test sa tanang opisyal. Sa gawa sa nasod mga Pinoy nga adunay dugo nga Hapones gilimod nga makakuha og Japanese citizenship. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Fellowship of Christian Athletes nagpagawas og bag-ong app nga gitinguhang magpakaylap sa ebanghelyo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may pahimangno si Police Colonel Jerry Tambis, ang City Director sa Iligan City Police Office, ngadto sa publiko nga ang pagpakigbatok sa illegal nga droga dili lang trabaho sa kapulisan, apan katungdanan sa tibok komunidad. Kini atol sa Drug Abuse Prevention and Control kon DAPC Week. Sumala pa niya, importante ang papel sa matag ginikanan, magtutudlo, barangay o kabatanunan alang sa mas luwas, hapsay og drug-free nga komunidad. Dugang pa niya nga nagpabilin nga ligon ang ilaang kampanya batok sa illegal nga droga dinhi sa Iligan. Ingon man ang ilaang inisyatibo og programa sa paghatag og kahibalo og mga intervention og padayon nga suporta sa malayo sa tentasyon ang kabatanunan. Nagpasalamat usab siya sa padayon nga suporta sa lokal nga kagamhanan sa Iligan og mga barangay diin ilang gipalig-on ang Barangay Drug Clearing Program, Community-Based Rehabilitation Efforts o gipalawman ang Information and Education Campaign sa mga tulunghaan o komunidad. Gipanguluhan sa Parole and Provision Office ang pagpananom og kahoy daplin sa Pindugangan Bridge sa Barangay Tipanoy. Ana sa libuan ka mga kahoy nga gitanom sa area nga adunay tag 2 ka metros ang gilayon aron masiguro ang hapsay nga pagtubo. Tumong sa aktibidad nga makatabang sa pagpreserbar o pagpanalipod sa kinaiyahan, nagsilbi kining pahinumdom nga ang pag-atiman sa kinaiyahan usa ka responsibilidad nga nagkinahanglan og panaghiusa. Ang tree planting gipaapilan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, Barangay Affairs Office, Bureau of Jail and Penology Management, Lady Eagles o uban pang mga volunteers group. Kabahin ang aktibidad sa pagsilibrar sa Drug Abuse Prevention and Control Week nga giobserbar matag ikatulong nga semana sa bulan sa Nobyembre.
Gipresentar atol sa flag raising ceremony ang 23 ka mga empleyado nga apil sa ikaduhang batch sa Basic Life Support and Standard First Aid Training. Gikan sa nakalaylaing opisina sa lokal nga pangagamhanan ang partisipante. Sumala pa ni Armien Aloro, head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO. Ang tumong sa maong nga training mao ang paghatag og igong kahibalo o kahana sa first aid ngadto sa mga trainees aron mas daghan ang makahibalong mo responde kung adunay mga emerhensya o katalagman nga moabot. Aduna na sa 62 ka mga responder ang ICDRRMO din 39 nini mao ang gikan sa unang hugna sa training og 23 ang bago mosalmot. Gi-turnover usab ang mga first aid kits nga adunay helmets, foldable stretchers og trauma bag ngadto sa mga opisina nga wala pa makadawat sa kompleto nga first aid kits. O karon sa balita sa kauluhan, gibulgar ni kanhi presidente og Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo nga adunay misulay sa paggahin og milyon ka pisos alang sa flood control project sa ikaduhang distrito sa Pampanga sa ilalom sa House General Appropriations Bill (CONGAB). Luyo sa deliberasyon sa Committee Amendments nasayran nilang dili sila ang nagpasulod sa naaso nga lokasyon. Gilayon silang nagpasalamat sa House Committee on Appropriations sa pagtangtang sa pondo sa opisyal nga committee report. Ang insidente ang milutaw luyo sa mas halapad nga isyo sa realignment sa 255.5 bilyones pesos nga flood control funds sa DPWH nga giimbestigahan gumikan sa ligasyon sa Ghost Project o dili makaturunganong alokasyon. Sumala pa sa mga taho, adunay pipila ka mga distrito nga nakadawat og sobrang pondo bisan dili grabing apektado sa pagbaha. Nanawagan ng pipila ka mga magbabalaod sa mas hugot nga auditing og transparency sa paggahin sa pundo ng bayan. Padayon ang pagsusi sa Kamara aron masiguro ang flood control budget nga mapaingon lamang sa mga lugar nga tinuod nga nanginahanglan. Gikompirmar sa Department of Education ang pagluwat ni Undersecretary Triv Gib Ulayvar subay sa pagkalambigit niya sa sumalapay anomalya sa infrastructure projects kagamanan. Sumala pa sa DepEd Media Chief Dennis Ligaspi. Napasa na sa Malacañang ang formal nga resignation letter ni Ulayvar. Nalambigit si Ulayvar sa kontrobersyal human akusahan sa kanhi DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nga midawat sumala pa kini sa mga delivery nga adunay kalabutan sa mga proyekto ni kanhi Senador Sani Angara. Ang pahayag ang base sa gipanumpaang testimony ni Bernardo sa Senate Blue Ribbon Committee di atong Setyembre 25 nga nag-ingong nakadawat ang kanhi opisyal og 12% nga kickback samtang dumalahan ni Angara ang Senate Finance Committee sugod ni 2019 hangtod sa 2024. Una nang gihimakak ni Angara ang bisan unsa mga pagkalambigit sa nasong anomalya. Nasayran nga nagluwat si Ulayvar samtang nagpadayon ang investigasyon sa sumalapay kahiwian sa pipila ka mga tagas nga opisyal sa kagamhanan ingon man ang mga anomalya nga proyekto sa infrastruktura sa kagamhanan. Subling nanawagan si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte og mandatory hair follicle drug testing alang sa tanang opisyal sa gobyerno. Kini ang subay sa pahayag ni Senadora Amy Marcos sa INC rally mahitungod kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nalulong sa sumala pa sa illegal nga droga. Sumala pa niya kung tinuod ang gisulti ni sa Senadora Amy ang ngayon lamang nga ang katawhang Pilipinon ang mahatagan og katinawan o dili ang pagsigi og palusot. Gipamugos ni Congressman Duterte, dugay na niya nga gipanawagan ang testing isip lakang alang sa transparency og integridad sa kagamhanan o gipangutana ang mga opisyal nga mobalibad kung ngano man ang ilaang unsa man ang ilang gitago o kinsa ang ilang giprotektahan. Dugang pa niya tanang opisyal ang angay nga mupailalom sa drug testing, wala exemption o special treatment aron mamintinar ang drug-free leadership o protektahan ang kaugmaon sa nasod ug ang mga kabataan.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gibabagan sa family court sa Okinawa ug Tokyo ang aplikasyon sa upat ka mga Pinoy nga adunay dugong Hapones aron nga makakuha og Japanese citizenship. Ang naasoy mga katawhan nag-edad gikan sa 79 hangtod 82 nga mga anak sa Hapones nga amahan og Pinoy nga inahan, apan na ilang mga stateless human nga matapos ang World War II. Bisan pa man gikumpirmar sa DNA testing nga ang usa sa upat kanila adunay Hapones nga amahan. Gibalibaran gihapon ang ilahang Japanese citizenship application tungod kay wala kini nailhan sa ilahang mga amahan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpagawas og app ang Fellowship of Christian Athletes og app nga FCA Resources Web App, usa ka app nga gitinguha aron na tabangan ang mga Kristohanon nga mapakaylap ang ebanghelyo. Ang nasoyng app gitinguha nga makahimo og daghang discipleship tools, devotions, reading plans o Bible challenge nga magamit sa mga Kristohanon. Tungod niini mapadali sa mga Kristohanon ang pagkabot sa mga discipleship tools. Ang app gitin-aw sa FCA nga mamahimong instrumento sa padayong pagtubo sa espiritual nga bahin sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, dunay upat ka kahimtang sa weather nga dagan sa panahon. Ang intertropical convergence zone makaapektar sa southern Mindanao, shear line na makaapektar sa eastern section o northern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan ang makaapektar sa northern Luzon. Ang Davao Region, Suksargen, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Western Visayas, Eastern Visayas, Caraga, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Batanes, Ilocos Norte, ubang bahin sa Mindanao, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Ilocos Region, Metro Manila, ang makatagamtang paghihapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, kini epekto sa intertropical convergence zone, shear line, easterlies ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagana sa alas 5:59 ug mosaop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug mayong buntag.